Di ba? Kita magdalaga o makita na eh. Kita na musnaon. Ang ikubiran wala. Pagkaminyon niyo, uncover ka na. Kita na. Di ba? Una kaya nakita na mata, familiar na ko, anak, familiar. Familiarity brings contact. Muna yung nagtabos tao ron. Tungkol kay familiar na siya, wala sa batasan, wala mo respeto. Di na mahimo. Kaya gidawat mo ang imong asawa pagkasantos, gidawat mo ang bana pagkasantos, unsa may tabo sa guma, respeto. Naagyo respeto. Nga, unsay inyo ha, sa inyong kaminyo, inyo ra. Ayaw pa ibang anak mo ba? Di ba? May karon, bilib lang ko ng mga asawa. Kabisan ilang mga bana, ilang lima ko. Kanugit sa uban. Nakanong bana, kuhan kayo, iunihan dako kayo, kuhan kaon. Nawan ko na. Hindi mo nang liba ko ni mo man ang bana. Ang lalaki, bubiyak sa kapanuginan, mutipon sa kasawa, silang duha, dili na duha, usala. Anawang interpretation, ha? Kaya na iban magsaka ng interpretar niyan. Kung sabi mo ito pasabot, first in creation is man. Tao, laki. Sorry mga babae, kaulah hirugod mo. Kami yung kauna. Mga bugiro kayo, mi. Di ba? Pero, nalipay ba ng lalaki na ginusara? Wala eh. Wala. Sige ginuktok. Sige ginuktok. Unang, ang Ginoo, kabalwan ang kanan. Wa malipay ng lalaki, o gikuha sa lalaki ang gusto. Kung tinod na bago nagikuha sa gusto, kamakakagahong niya, di na diretsoon, himo ng babae, ano dito mas gusto. Kaya doon ay mensahe ang Ginoo nga gipa. Katao niya ang approach, anthropomorphic approach. O nagtuon tag-English. Kung sabi mo tayo pasabot, nga ang babae, higugmaon, dili pasipadan. Ito na rin mga tao rin. Mayroon sa babae. Mayroon bato-batuan yung banang kabuang mo. Asama kamagdos, ipanugdog ka sa katarong tubig. Di na pasipala. Sa paling asawa, lukdor mampu. Ay malingaw naman kung mauli yung bana. Di ba? Otro kong buwang-buwang. Asawa pa nagpasag kahoy. Ay magbana. Ano kita mari kong bukid? Ang bana galukdog taro, mabdus pa. Unya ang asawa, ang bana gasunod, kasambilay siya kami sa dentro. Kabo na gidala. Mayroon puspusan ng kabo ni panahan eh. Buwang-buwang malini. Minyo-minyo, walang kamaungod sa iyang pagbuhati sa iyang asawa. Nga ang babae tao, ang lalaki tao, walay pasipalahay sa usa-usa. Ituboy ang dignidad sa babae, ituboy ang dignidad sa babae nga dili mapalit ang salapi. Wala igugma. Pagbasa ka galing ha, yung kadawang pagbasa, unang sulat sa Pablo sa Corinto, 1:13, 1:13, sa 13, ang gugma mula hutay. Kaya daghan akong na-discover na binadinig. Sintro. Unya kamatayon ra mutlanan tungod sa gugma. Ang bana kani tibiho na biyaan. Unay gugma kay sa mong bana, ambit sa iyong TV. Binindot, puros mo channel, KBS, GMA. Unay mo nagibiyaan. Ganito naman kanya makatagat sa tugon ka nagmasakit, imong ibiyaan. Ito apay mga anak imong ibiyaan. Na, panawa na. Ang asawa kung magyaya na, biyaan. Kaya mangitag mamons. Mamons kabuang. Di ba? Mamons itang daan, yung sa mananimo. Ngumanin mo pabiling mamons. Kaya mo nagi, pasigir kong panganak. Hindi, patadyong punta, gaster sa ulto, gaster sa gabi, tibuok bulan, gaster. Dili na duster ha. Kaya ang duster, kahit nagabog. Gaster is hayahay. Muhangin mo na yung gaster. Ano ba? Duster. Asa makado? Palitan ko duster. Akong asawa. Duster, hindi na duster. You see? So, makita di mo, nga, kini kami niyon mula hutay, apan, tagdapot ang inyong kinabuhi. Dili ito kay naminyo na, trabaho na lang trabaho, di na ganit mag-espiho. Pasira no? Us kabulan ka wala mag-espiho. Nagtanaw ni Mus, ispiho pagkasunod bulan, ang imong naong mura sa unggoy, lipay pag-anak. Na, munang asawa, pangariglara,
Kasi mga bubuko kag mga lipstick. Pag lipstick kada adlaw Mirabel. Ano naman di ay? Para man si mong bana mahimuo, hindi ka ganahan ana. Di ba na mga bubo? Nanak kay laino, kaya nagpapula na po ka. Ugo. Nangariglan na para nimo. Ano magsige pa na, pabot 24. Kadang-kadang na 24 pag nila na. Pangariglan. Hindi ko magkaligo, kadabuntan mo, spray, pahumot. Huwag walang spray, pahumot, malatayon. Lalo, dili mahubog ni Runilo. Ay, istorya, Roberto, Roberto. Sinunanay pa. Kamu ba mga asawa, mga reglar mo? Mga reglar kung manimba. Mga reglar kung suri-suri, aning Julibi, naman ako. Bisang nakas man malay, pangariglar. Pero ay pugot ka, Mirabel ng oras pangariglan. Kabasig mahurot, makakalumang. Sa una nimo, maunsa man ako niya. So, naipanahon ba? There is time for everything. Sa natagog buhaton na ang panahon, pero dili ihurot ako sa kapanahon sa usa ka buhat lang. Kaya daghang tagibat ko bang nga responsibilidad. Katapusan, nga being the right person, nga ang tanan-tanan sa imong pagkamaong, sa nag-inusara ka pa. Kalimpit ang dilimaw. Ayaw nagbuhat ang dilimaw. Nga naman, lugdang na ni, ugdang na ni, nga pagpuyo na doon na kay kaakuhan. O ang kaakuhan, kinabuhi. Muna pagpagangkos Ginoo nato. Muna dunay Eucharistia, pagpasakit, pagpakamatay, pagkabanaw. Nga naman, usar yung rason na mabuhi ka. Muna paghatag sa kaugalingon para sa katauhan. Muna gisubli na matag-adlaw sa santos na misa. Muna sa pagpakasantos, sukat. Sa pagpasakit, pagpakamatay, pagkabanaw sa Ginoo. Ang santos na Eucharistia sulod sa misa. Saksi namin na nanaad mo sa Ginoo, Ginoo yung ipanaaran. So santusa yung kinabuhi. Kaya hindi kami niyon, diha mo kitawag sa Ginoo nga maluwas. Inaw-taon ka ang Ginoo na langit kanina.